Karon atong susihon kon nganong ang Dios nagsugo kanato, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Atong tan-awon ang Romans chapter 12 verse 2. Sa Romans chapter 12 verse 2, kini nahisulat, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang Biblia naghulagway niini nga henerasyon ingong dautan ug mananapaw nga henerasyon. Bisag gitugot ang tanan sa kalibutan, dili nato dawaton ang wala gitugot sa Dios. Nganong gisultihan man kita sa Dios, nga dili mo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Gibati sa mga tawo nga kung dili sila makasabay sa mga usos sa kalibutan, sila tan-awon nga karaan na. Kung dili kita mosunod sa paagi sa pagsinina o pagkinabuhi sa mga tawo sa kalibutan, mahimong mubati kita nga naulahi na kita sa kalibutan. Apan, ang Dios nag-ingon, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Kinitungod kay ang Dios nakakita ng daan sa kataposan gikan sa sinugdan. Nasayod siya kung unsa kadautan ug mananapaw kini nga henerasyon. Sa mga adlaw ni Noe, ang sala kaylap sa kalibutan, ug ang tanan nga gibuhat sa mga tawo dautan, kaayo sa mata sa Dios, nga iyang gihukman ang kalibutan pinaagi sa tubig. Ngano nga ang Dios nagpaulan og kalayo sa mga adlaw sa Sodoma ug Gomora? Kinitungod kay ang sala kaylap kaayo. Gihukman sila sa Dios tungod kay dili na siya makaagwanta nga makita ang ilang pagkadautan. Kiniusab nag-ingon nga sa katapusang mga adlaw, ang kalibutan paggahukman pinaagi sa kalayo. Nganuman, pareho ra ang rason. Sa mga mata sa Dios, ang mga tawo ni ining kalibutana kay makasasala og dautan. Busa ang Dios nag-ingon sa langit nung katawhan. Ayaw gayud pagkat-on sa mga paagi sa mga nasod. Bisan kon adunay usa ka butang nga gitugotan sa mga tawo sa kalibutan, dili kita angay nga maglakaw ni ana nga dalan ko ng Dios moingon nga kinidautan sa iyang mga mata. Karon, atong ikulit kini nga mga pagtulunan sa Biblia sa atong mga kasing-kasing. Una, tan-awon nato ang Exodus chapter 20 verse 12. Exodus chapter 20 verse 12. Tahora ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo panggawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo, o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iyaha. Sa verse 14, ang Diyos miingon, ayaw kamo panapaw. Mga 60 katuig na ang milabay sukad si Amahan misangyaw sa ebanghelyo dinhi sa kalibotan ug ang atong Church of God natukod. Sa bisan unsang panahon, ang Dios nagtudlo kanato. Ayaw pagsunod ni ining daotan ug mananapaw nga henerasyon. Bisan pa ang kalibutan kay daotan, ang langit ng mga anak kinahanglan magkinabuhi nga balaan ug Dios nun. Iya kitang gipukaw. Ayaw kamo kawad isa pagtuo sa pagpaabot sa adlaw sa Dios.
Atong tan-awon ang 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3 verse 6. Ug pinaagi usab sa tubig sa lunok ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan, ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana. Aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dawtan hukman ug laglagon. Mopadayon ta sa verse 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa kakawatan. Niya ng adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha. Unsa may anggay ninyong buhaton, kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios. Ang Dios nagpahibalo nga kini nga panahon kay pagahukman pinaagi sa kalayo. Ang Dios nagtudlo kanato nga dili nato wad-on ang atong balaan ug Dios nun nga kinabuhi. Mao nga gisugo sa Dios ang mga miyembro sa unang simbahan nga dili mo apil sa maong mga dawtang buhat. Atong tan-awon ang Acts chapter 15. Acts chapter 15 verse 28. Ang Espiritu Santo ug kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-anon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon unsa man ang atong buhaton. Ayaw pagkaon sa mga gihalad nga to sa mga Dios-Dios. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok ug likayin ninyo ang salawayong pakighilawas. Kon likayan ninyo, kining mga butanga matarong ang inyong gibuhat. Kinahanglan natong masabtan nga ang Dios, ang Espiritu Santo, nagwagtang sa tanang bugat nga palas-anon ug nagsugo kanato sa pagsunod ni ini. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 5 verse 1. Chapter 5 verse 1. Gidungog na nga may imoralidad diha kaninyo ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtutuo wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo. Nagbangutan tungod sa maong dawtang buhat ug papahawaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat ni ini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang sama ra nga uban ako kaninyo sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakiguban kanato. Itugyan kining tawhana kang kinsa kining tawhana itugyan? Satanas. Magpadayon kita sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18. Busalikayi ang kalawayan. Ang ubang sala nga mahimo sa tawo walay kalabotan sa iyang lawas, apan ang tawo nga makihilawason makasala, batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo kahibalo nga ang inyong mga lawas, mao ang unsa ang atong mga lawas? Sila mao ang templo sa Espiritu Santo. Tungod kay ang atong mga lawas mao, ang bala ang templo diin, nagpuyo ang Dios. Kinahanglan nga dili nato hugawan ang templo sa Espiritu Santo sa ingon ani nga mga butang. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya, gipalit na kamo niya. Busa, unsa ang atong buhaton? Gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Sa dihang gilaglag sa Dios ang Sodoma ug Gomora, iyang giluwas si Lot, usa ka matarong mga tawo. Niining panahona, kinahanglan natong susihon ang kalainan tali sa mga nalaglag ug sa mga naluwas. Unsang klase nga tawo ang naluwas ug sa unsang mga kahimtang ang maong tawo naluwas, nganong ang uban gihukman pinaagi kalayo. Ang Dios nag-ingon, wala ba ka masayod nga ang imong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga gipalit sa dugo sa Dios?
Dili ikaw tagiya sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga dili ka molihok nga walay pag-amping. Gipalit na kamo niya. Busa unsay angay natong buhaton? Pasidunggi ang Dios sa inyong lawas. Kinahanglan kita mahimong langit ng mga katawhan nga naghatag og himaya sa Dios. Atong tan-awon kini sa Ephesians chapter 5. Bisan pa ako ng usa ka butang kaylap nga gidawat sa mga tawo sa kalibutan. Kung ang Dios wala mahimuot ni ini, dili nato kini buhaton. Kita mao ang templo nga gipalit sa Dios pinaagi sa iyang dugo. Ang balaang templo kinahanglang dili mahugawan sa daotang mga butang. Atong tan-awon sa chapter 5 verse 3. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay salawayong pagpakighilawas, o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Timanikini, walay tawo nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios, nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Si Esau maoy usa ka panigingnan sa mga napakyas sa pagdawat sa pagkamanununod. Mahimo unta niyang mapanunod ang katigayunan sa iyang amahan, apan wala siya makaagwanta sa higayon sa kagutom ug nadala sa lumalabay nga emosyon. Atong tan-awon ang sugilanon ni Esau nga nawad-an sa iyang katungod sa pagkapanganay. Atong tan-awon ang Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 14. Paningkamotin ninyo ang pagpakigdait sa tanang tawo ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas ni iniwalay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Ug matngon ni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo ni ini. Matngoni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Esau nga nagbaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Bisan og si Esau ang panganay, gibaligya niya ang iyang katungod sa pagkapanganay alang sa usa ka panaksan nga sabaw sa lentil. Ang Hebrews chapter 12 nagtudlo ka nato nga dili ibaligya ang atong katungod sa pagkapanganay tungod sa sexual nga immoralidad. Matnguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Esau nga nagbaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Verse 17. Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iyang mapanunod sa iyang amahan. Gisalikway siya, kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat bisan pag naghilak siya ug nagpakiluoy pag-ayo. Ang Dios nagtudlo kanato pinaagi sa Biblia nga ang usa ka tawo mahimong mawadan sa kahigayunan sa paghinulsol. Niining katapos ang kapanahunan, si Satanas magbutang-butang ug magtintal bisan sa langit nung katawhan pinaagi sa paghimo sa kalibutan nga dautan ug mananapaw. Sanglit ang Dios nga nakakita sa katapusan sukad sa sinugdan, nahibalo nga ang mga tawo mahimong mahulog sa maong daotang mga laraw. Iyang gipatinaw ang pagkabalaan ug pagka-Dios nung kanato. Atong ablihan ang Proverbs chapter 6 verse 23. Atong tanawon ang chapter 6 verse 23. Ang kasugoan mao ang suga, ang mga pagtulunan mao ang kahayag, ug ang pagbadlong maoy magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi. Makapalikay kini kanimo gikan sa daotang babaye ug sa malamaton niyang mga pulong.
Ayaw patintal sa iyang katahom ug ayaw palitag sa iyang madanihong mga mata. Mahimong bayran lamang ug usa ka buok pan. Ang usa ka dawtang babaye apan ang pagpanapaw makaparot sa lalaki. Makadala ka bag kalayo diha sa imong dughan nga dili masunog ang imong bisti. Makalakaw ka ba sa nagbagang uling nga dili mapaso ang imong tiil? Mauusab kini ang mahitabo sa tawong makigdulog sa asawa sa laing tawo. Magantos gayod ang magbuhat niini. Dili, tamayon sa mga tawo ang kawatan kon manggawat siyag, pagkaon kay gigutom man siya. Hinuon, kon madakpan siya, kinahanglan magbayad siyag 7 ka pilo ug ihatag niya ang tanan nga iyaha. Apan ang mananapaw walay maayong panabot. Gidaot lamang niya ang unsa ang gidaot sa maong tawo? Iyang kaugalingon. Si Satanas nagbutang sa tanang matang sa mga tentasyon ug mga litag aron mapugnan ang mga anak sa Dios sa pagdawat sa kaluwasan. Si Jesus miingon, ayaw gayod pagkat-on gikan ni ining kalibutana, kay kinidautan ug mananapaw. Siya miingon nga dili mahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Dili ba angay natong sundon ang panig-ingnan sa Dios? Kinahanglan sundon na ato ang balaang dalan sa Dios. Padayon ta sa chapter 7. Proverbs 7 verse 1. Anak, hinumdumi ang akong gisulti ug ayaw kalimti ang gipabuhat ko kanimo. Buhata ang gisugo ko kanimo ug mutaas ang imong kinabuhi. Tumana kanunay ang akong pagtulon an ingon nga, kinimao ang labing bililhon diha sa imong kinabuhi. Verse 7. Ug nakita ko ang daghang mga batanong lalaki, nga wala pa'y kasinatian, sa kinabuhi apan nakamatikod, ako ug usa ka batanong buang-buang. Naglakaw siya sa dalan duol sa eskina diin nagpuyo. Ang usa ka babaye, ug miadto siya sa balay ni ini, pagsalop sa adlaw, sa pagkagabii. Unya gitagbo siya sa babaye. Nagbisti siya ingon sa usa ka babayeng nagbaligya, sa iyang dungog ug matintalon kaayo. Mahagit-hagiton siya ug walay ulaw, babaye nga dili makapuyo og balay. Nagpaabot siya sa eskina, usahay diha gayod sa dalan ug usahay usab diha sa merkado. Gigakos niya ang batanong lalaki ug gihagkan, gitutokan niya ang iyang mata ug giingnan, naghalad ako karong adlaw ug nabayran na nako ang akong mga saad. Busa gipangita ko ikaw, gimingaw ako kanimo ug aniya ka nagayud. Giapinan ko ang akong higdaanan ug dekolor nga linugikan gayod sa Ehipto. Gipahumotan ko kinig mira, aloe ug sinamon. Dali ug maglipay kita sa tibuok gabii. Tagbawon na to ang atong kaugalingon. Wala sa balay ang akong bana. Nagbiyahe siya sa layo. Nagdala siyag daghang salapi ug dili tingali mahiuli ni ining duha ka semana. Busa na tintal niya ang lalaki pinaagi sa iyang kamabihagon ug sa mga pulong nga matahom. Diha-diha mikuyog kaniya ang lalaki sama sa usa ka torong, baka nga nagpadulong sa ihawan, sama sa lagsaw nga nagpadulong sa litag, diin usa ka udyong motaroy sa iyang kasing-kasing. Sama siya sa usa ka langgam nga nagpaingon sa litag, wala siya masayod nga namiligro ang iyang kinabuhi. Busa karon, mga anak, paminawa ako, patalinghogi ang akong isulti. Likayin ninyo kining matanga sa babaye. Ayaw padani kaniya. Nakadaot siyag daghang mga lalaki ug maoy nakaingon sa kamatayon sa dili maihap nga mga lalaki. Iyang balay, ang ingon nga dalan mao ang dalan padulong sa kalibutan sa mga patay. Dalira ang kamatayon kon moadto ka kaniaya. Bahin ni ining mga butanga, ang Biblia naghatag og daghang pasidaan. Ang rason nga gipasidan-an sa Dios ang iyang langit nung katawhan bahin ni ining mga butanga kay lisud alang ni ining mga tawhana ang pagbalik ngadto kaniya. Ang ilang kasing-kasing daling mobiya sa Dios. Tungod kay si Satanas na hibalo ni ini, siya nagbutang og daghang galamiton sa paglimbong sa atong palibot ug aktibong naghimo sa kalibutan nga puno sa sexual nga imoralidad. Atong tan-awon ang Hosea chapter 4. Hosea chapter 4 verse 12. Nagpakisayod ang akong katawhan gikan sa usa ka butang nga kahoy, ug ang ilang sungkod naghatag kanilag kasayuran. Ang ilang pagkabigaon nakapahisalaag kanila.
ug gitalikdan nila ang ilang Dios tungod sa kaulag ngadto sa mga Dios-Dios. Bisan ang mga balaan nga, mapuanguron nga, nagsunod sa dalan sa Dios, mahimong mahisalaag sa maong mga butang, nga dalirang motalikod, gikan kaniya. Atong tan-awon ang verse 13. Naghalad sila didto sa tumoy sa kabukiran, ug nagdalag mga gasa sa ibabaw sa kabungtoran, sa ilalom sa kahoyng tugas, alamo ug robles, kay dagko man sila glandong. Busa nakighilawas ang inyong mga anak nga babaye, nagbaligya sa ilang dungog ug nanapaw ang inyong mga binalaye. Ang langit nung katawhan makabiya sa Dios ni ining paagiha, ug si Satanas nahibalo pag-ayo sa ilang mga kahuyang. Busa, pinaagi sa mga pagtulunan sa Biblia, ang Dios balik-balik nga nag-ingon, ayaw pagsunod ni ining kalibutana. Kus ganon niyang gipatinaw. Ayaw, pagkahulog sa kabuang sa pagsunod sa kalibutan, tungod lang kay kini nag-ingon, ingon ni ini, ang mga butang. Mopadayon ta sa Hosea, chapter 5, verse 4. Atong tanawon, chapter 5, verse 4. Ang ilang binuhatan nagpugong kanila sa pagbalik ngadto sa Dios. Ang ilang mga buhat nagbabag kanila sa pagbalik ngadto sa Dios. Kinitungod kay ang ubang mga sala gibuhat sa gawas sa lawas. Apan ang sexual nga imoralidad gibuhat sulod sa kaugalingong lawas. Atong tan-awon ang verse 4. Ang ilang binuhatan nagpugong kanila sa pagbalik ngadto sa Dios. Anaa kanila ang kaulagan sa pagsimbag mga Dios-Dios. Isip resulta, kinsa ang wala nila giila. Wala nila giila ang Dios. Sa katapusan, wala sila magtagad sa pulong sa Dios. Sa kadugayan, wala na sila sa ilang hustong panghunahuna. Kung naglakaw ba sila sa dalan sa kamatuoran o nagkinabuhi sa sayop nga kinabuhi. Sanglit mawad-an gani kitag maayong paghukom. Ang Dios padayon nga nagpasidaan kanato nga magmabinantayon ni ining mga butanga. Ipadayon nato ang verse 5. Ang garbo sa katawhan sa Israel, maoy misaksi batok kanila. Madagma ang Ephraim tungod sa ilang sala. Madagma usab uban kanila ang Juda. Manggita sila sa Ginoo aron ihalad kaniya ang ilang kahayupan, apan dili nila siya makaplagan. Nganuman, kay mitalikod naman siya kanila. Nawad-an si Esau sa iyang pagkapanganay, ug sa ulahi, sa dihang misulay siya, sa pagdawat pag-usab niya na nga panalangin. Mihilak siya pag-ayo ug nangamuyo sa iyang amahan. Apan, ang iyang amahan miingon, ang tanang panalangin gihatag na kang Jacob. Ang panalangin na nga gihatag dili na mabawi. Ang mananapaw mahimong mahisama kang Esau nga mihilak. Ang Dios nagsulti kanato nga dili wad-on ang walay katapusang langit nung mga butang tungod sa temporaryong kalipay, nga nag-ingon, ayaw pagpahiuyon sa sumbanan ni ining kalibutana. Atong makita diha sa Biblia nga ang Dios kusganong nagpatinaw ni ini. Atong tan-awon ang 2 Peter chapter 2 verse 5. Atong tan-awon ang chapter 2 verse 5. Wala usab kaluy isa Dios ang karaang kalibutan. Gipalunupan hinuon niya kinitungod sa pagkadautan sa mga tawo. Ang iya lamang giluwas mao sinoy nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing pito ka tawo. Gisilotan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora pinaagi sa pagsunog ni ini ug gihimo kining panig ingnan sa mahitabuon niya sa mga tawong dautan. Apan unsay iyang gibuhat? Apan iyang giluwas si Lot, usa ka tawo nga matarong nga naguul pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tawo. Ang matarong nga espiritu ni Lot nasamok tungod sa mga buhat sa pagpanapaw sa iyang palibot. Busa, giluwas sa Dios si Lot, usa ka matarong mga tawo. Verse 8. Kaysa nagpuyo pa si Lot uban kanila, nakita og nadungog niya ang ilang daotang mga buhat busa
nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalong muluwas sa mga tawong Dios nun, gikan sa mga pagsulay ug mosilot sa mga daotan sa adlaw, sa paghukom, gipukaw kita sa Dios ni inipi na agi, sa 2 Peter chapter 2. Ang susamang insidente na hitabo 3,500 katuig, ang milabay sa disyerto. Sa wala pa mugawas sa Ehipto, ang mga Israelita nakasaksi sa gahom ug mga milagro sa Dios sa 10 ka beses. Bisan human sila nakagawas, natandog sila sa gahom sa Dios ug miapil sa milagro sa pulang dagat. Dugang pa, sa disyerto, nakadawat sila og manakada adlaw sulod sa 40 ka tuig. Apan, sa ika-40 ka tuig, ilang nahimamat ang mga Moabihanon nga babayi nga nahulog sa pagkadautan pinaagi, sa pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios ug bisan sa pagsimba ni atong mga Dios-Dios. Bisan pa og ilang nasinati ang gahom sa Dios sulod sa 40 ka tuig. Gigamit ni Satanas ang usa ka malimbungon nga kard sa katapusan. Bisan ang mga tawo nga naglakaw sa pagkamasinugtanon sulod sa 40 ka tuig. Sa wala pa mosulod sa yuta sa Kanaan, nahaylo sa mga Moabihanon na nga babaye, nahulog sa pagsimba sa mga Dios-Dios, ug nawala ang Dios. Ingon usab ni ini, si Esau nga wala makaagwanta sa iyang kagutom ug gibaligya ang iyang katungod sa pagkapanganay alang sa usa kapanaksan nga sabaw sa lentil. Sanglit ang Dios na hibalo ni ining tanan, siya nagsulti kanato nga sa katapos ang mga adlaw, ang kalibutan mahimong dautan kaayo ug mananapaw. Busa, ang katawhan sa Dios nga nangandoy sa langit, kinahanglan magbaton ug pagtuo, nga kinasingkasing, nga nagpaabot sa adlaw sa Dios, uban ang balaang mga buhat ug pagka-Dios nun. Ilang nahimamat, ang mga Moabihanon nga babayi sa ika-40 ka tuig. Mga bulan lamang sa wala pa sila mosulod sa Kanaan. Mao kini ang katapusang mga laraw sa wala pa mosulod sa Kanaan. Tungod kay nasayod ang Dios nga kining daotang mga butang mahitabo ni ining panahona, gusto sa Dios nga ang iyang mga anak magkinabuhi nga balaan ug Dios nun. Numbers chapter 25 verse 1. Atong tan-awon ang chapter 25 verse 1. Samtang nagpuyo ang katawhan sa Israel didto sa Shittim, ang mga lalaki nakighilawas sa mga babaye sa Moab. Ang maong mga babaye nagdapit sa mga Israelita pagtambong sa mga paghalad alang sa ilang mga Dios-Dios, ug ang mga Israelita nangaon ug misimba sa ilang mga Dios-Dios. Niining paagiha ang Israel misimba kang Baal, ang Dios-Dios sa Peor, ug misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel. Verse 4. Ug giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang tanang pangulo, sa katawhan ug patya sila, atubangan sa kadaghanan aron dili na masuko sa Israel ang Ginoo. Ug giingnan ni Moises ang mga maghuhukom sa Israel, kinahanglan patyon ninyo ang tanan nga misimba kang Baal. Unya usa ka Israelita miabot, nga nagdalag usa ka babaye, nga taga Midian, ngadto sa iyang banay. Nakita kini ni Moises ug sa tibuok pundok sa katawhan sa Israel, samtang na naghilak sila diha sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Sa pagkakita ni ini ni Pinehas nga anak ni Eleazar, nga anak ni Aaron nga pari, mitindog siya ug migula sa tigumanan dala ang usa ka bangkaw. Giagpas niya ang tawo ngadto sa sulod sa tolda, ug yang gidunggab ang maong Israelita, ug ang babaye ug ang bangkaw milagbas kanilang duha. Niining paagiha miundang ang kamatay sa katawhan sa Israel. Bisan pa ni Ana, 24,000 na ang nangamatay. Nasuko kaayo ang Dios nga iyang gipadangat kanila ang hampak. Kinahanglan natong ikulit sa atong kasing-kasing nga kining mga buta nga dili gayud makapahimuot sa Dios. Tungod kay ang Dios nahibalo pag-ayo kon sa unsang paagi si Satanas,
nagtultol sa katawhan sa Dios ngadto sa kalaglagan. Ang Dios nagpatinaw kanato sa paghinumdom niini nga mga pulong. Nasulat sa Ephesians chapter 5 nga, ang mananapaw dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios. Kinahanglan nga dili nato isipon nga komedya ang mga pulong sa Biblia. Kini mao ang hingpit nga mga pulong sa Dios. Kini ang manual sa kaluwasan nga gihatag kanato isip gasa sa pagluwas sa langit nung katawhan kay ang Dios na hibalo sa kataposan sukad pa sa sinugdan. Bisag unsa pa kadautan ug mananapaw ang kalibutan, ang langit nung katawhan kinahanglan nga moagi sa matarong ug maayong mga kausaban sulod sa mga pagtulunan sa Dios. Sa paghangyo kaninyo nga walay mabiyaan ug ang tanang langit nung mga anak luwas nga makasuluod sa langit. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.